So, good morning no to all my followers and subscribers no Luzon, Visayas and Mindanao. So karon no mo ni aton bag-o na hearing combinations mga ka-swertres no. So natay tulo ka hearing combinations mga ka-swertres no. Una is kining 402. Okay? Ang ikaduha mga ka-swertres is kini ang 405. Okay? Ang ikatulo nato na hearing is 305. Okay? So kini ang ato ang bag-o na hearing mga ka-swertres no. Kining tulo ka combinations no. So sikit ni sila mga ka-swertres no. So ang previous result ay mga ka-swertres no gahapon is 633 no sa 2 PM and then 085 and 224 no. So naay bidding usa nagpakita sa result gahapon no mga ka-swertres. Okay? So karon no mao ni ato ang bag-o na hearing mga ka-swertres no, and hatagan ta ni og slide no based sa ato ang angle guide mga ka-swertres. Okay? So sa ganan mag-slide sa ato ang combinations no gamit ang atong guides mga ka-swertres no. Natay slide ani mga ka-swertres. So mo ni ang slide niya no. Mo siya 403. Ang kining 4 mga ka-swertres no himuon taning 7 no. So ang atong ibalik nga atong nag-slide na combination no himo siyang 705 and then kining isa mga ka-swertres ning 305 no. Ato ning i-syndicate si 5 since 2 PM ta ugma mga ka-swertres no. So himo siyang 302 mga ka-swertres. Okay? So kanara nga to ang hearing combinations mga ka-swertres and also mga ka-swertres no. Sa ganantay mag-slide no, I mean ganantay sa eskalera no sa tuang combinations. So natay nindot na eskalera ugma mga ka-swertres no. So 3 to 4 mga ka-swertres and 3 to 1. Okay? So muna itong nakuha na eskalera mga ka-swertres based sa tuang angle guide no na duol sa resulta mga ka-swertres no, since usa sad pasok sa tuang TBT guide no timan ni mga ka-swertres ugma is pizza 23 ta mga ka-swertres. So paangata. Okay? So kana lang mga ka-swertres no, and also na mga ka-swertres no. So wala pa naka-subscribe sa tuang channel no, please subscribe mo sa atong channel mga ka-swertres na kini. Okay? So muna itong atong channel no, sa wala pa rin naka-subscribe, please subscribe mga ka-swertres and i-hit nyo notification bell para updated ka sa itong mga bagong uploads na video mga ka-swertres. Okay? So diri mga ka-swertres no, wala anta diri naghatag og combinations or hearing no mga ka-swertres. Usab no tawag ini naghatag ta diri og mga tutorial guide mga ka-swertres no unsaon pagkuha kining 3D lutuan na STL swordtree mga ka-swertres. Okay? So sa nangita sa tuang tawag ini sa nangita sa tuang mga tutorial guides mga ka-swertres no. So na diri sa description sa video mga ka-swertres no. Ato ni ato ang gibag-o na ato ni try tining baguhan nato na upload na angle guide. So diri sa description mga ka-swertres no makita ni diri ato mga tutorial guide mga ka-swertres. Okay? So na diri mga ka-swertres ang gusto nyong makita no labi na kining usahan pag compute sa 3D lutuan STL. Okay? So natay daghan mga ka-swertres no kining tawang paggamit ng swertres angle guide. So inyo ra ni i-click mga ka-swertres no. Pag click na ninyo diretso na muna sa mismong video mga ka-swertres. Okay? So mo ning makita ninyo mga ka-swertres. Ayan. So mo ni siya nga tutorial sa paggamit sa swertres angle guide nato mga ka-swertres. So kung interested ka,
nasa tayo mga example diri mga ka-shorters, no, kini mga previous result, no, atong gikuha example atong gibangga sa tuwang Angle Guide o naa ba gyud mga ka-shorters. Okay, so kana lang mga ka-shorters, no, and keep safe kayo always mga ka-shorters, and good luck sa tuwang next draws, no, na wala sa tuwang next draws mga ka-shorters, no, sa 3D Lutuan STL mga ka-shorters. Okay, so diran ta ko to mga ka-shorters, and keep safe kayo always.